Ang panig-ingnan ingon nga bahin sao sa kalawas. Unang Korinto Kapitulo 12 versikulo 12 hanggang 31. Ang lawas adunay daghang bahin. Apan ang mga bahin niini kabahin sao sa lang kalawas. Sa mausab niini ang mga tumutuo. Bisan nagkalain-lain ang mga hiyas nga gihatag sa matag o sa kanato, kita o sa lang kalawas diha kang Kristo. Kay kitang tanan, Hudyo man o dili, ulipon man o gawas nun, gibautismuhan diha sa o sa lang ka espiritu aron mahimong o sa kalawas. Ug o sa pod ka espiritu ang ania kanatong tanan. Ang lawas sa tawo o sa lang apan adunay daghang bahin. Kon mo ingon ang tiil, tungod kay ako dili kamot, dili ako bahin sa lawas, dili ka na basihanan nga dili siya kabahin sa lawas. Ug kon mo ingon ang dalunggan, tungod kay ako dili mata, dili ako bahin sa lawas, dili pod ka na basihanan nga dili siya kabahin sa lawas. Kay kon ang tibuok nga lawas sa tawo pulos lang mata, unsaon niya pagkadungog. Ug kon ang tibuok nga lawas pulos lang dalunggan, unsaon niya pagsimhot. Apan wala kita buhate sa Dios nga sama ni Ana, kon dili gipahimutang niya ang nagkalain-lain nga bahin sa atong lawas sumala sa iyang kabubuton. Kon ang lawas adunay o salang kabahin, dili na kana matawag nga lawas. Ang tinuod, daghan ang mga bahin sa atong lawas, apan o salang gayod kalawas. Mao kana nga ang mata dili makaingon sa kamot, wala ka nako kinahanglana. Ug ang ulo dili pod makaingon sa tiil, wala ka nako kinahanglana. Ang tinuod, ang mga bahin sa lawas nga giisip natong luya kinahanglanon gayod nato. Ang mga bahin sa lawas nga giisip natong dili kaayo importante ato gihapong giampingan pag-ayo, ug ang mga bahin nga murag laway tan-awon ato usab gihapong gipatahom. Apan dili na nato kini kinahanglang buhaton pa sa mga bahin nga matahom ng daan. Mao kini ang gibuhat sa Dios sa atong lawas, aron mahatagan og pagtagad ug dungog ang mga bahin nga murag dili kaayo importante. Gibuhat sa Dios ang mga bahin sa atong mga lawas aron magtinabangay ug adunay pagtagad sa usag-usa. Busa kon ang usa ka bahin mag-antos, ang tanan nga bahin mag-antos usab. Ug kon ang usa ka bahin dayigon, ang tanan nga bahin malipay sab. Kitang mga tumutuo mao ang lawas ni Kristo, ug ang matag o sa kanato kabahin sa iyang lawas. Ug niini nga lawas ang matag iglesia gihatagan sa Ginoo sa iyang buluhaton. Una sa tanan mga apostoles. Ikaduha, mga propeta. Ikatulo, mga magtutudlo, dayon ang mga naghimo og mga milagro, mga nag-ayo sa mga masakiton, mga nagtabang sa mga nanginahanglan, mga magtatambag, ug mga nagsulti sa pinulungan nga wala nila matuni. Nasayod usab kamo nga dili kitang tanan mga apostoles. Dili usab kitang tanan mga propeta sa Dios, o mga magtutudlo. Dili usab ang tanan naghimog mga milagro. Dili ang tanan nakaangkon og gahom sa pag-ayo sa mga masakiton, o nakaangkon sa hiyas sa pagsulti sa pinulungan nga wala matuni. Ug dili usab ang tanan nakaangkon sa hiyas sa paghubad sa kahulugan ni adto nga mga pinulungan. Apan paning kamuti ninyo nga makadawat kamo gikan sa Dios sa mga mahinungdanon gayod nga mga hiyas. Ug karon itudlo ko kaninyo ang labi pang maayo sa tanan.